Sa gitna ng pagyanig ng lupa, sa unos at dilubyong dumarating sa ating bayan, tayo ay manalangin. Panginoon, kami ay lumalapit sa iyo. Bigyan mo po ng lakas ang mga nawalan ng tahanan, ng pag-asa ang mga nawalan ng mahal sa buhay, at ng tapang ang mga patuloy na naglilingkod para sa iba. Naway maging matatag kami bilang isang bansa na kahit anong lindol o bagyo ay hindi makapagbabagsak sa aming pananampalataya. But we also pray for our leaders and every Filipino that we may be freed from the greater disaster, the corruption that weakens our nation from within. Cleanse our hearts, O Lord, that the truth and compassion may rise above greed and deception. Let every trial remind us to stand together, only our cities, but our character as a people. Mula sa Bantay Radio, isang panalangin ng pag-asa, ng pagkakaisa, at ng muling pagbangon ng sambayanang Pilipino. Sa bawat sulok ng ating bansa, may mga kwento ng tapang ng mga taong patuloy na lumalaban. Sa bawat sandali ng kahirapan, may tinig na nananatiling tapat at mga pusong tumutugon sa panawagan ng sambayanan. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino. Oras sa Bantay Radio, pinasubay sa Philippine Standard Time, alas 7:03. From the heart of Cebu to the rest of the Visayas, Mindanao, and the world, bringing you credible news, public service, and stories that inspire. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino. Mapapakinggan sa Bantay Radio Cebu with simulcast on 12 radio stations across Visayas and Mindanao, at sa buong mundo sa pamamagitan ng Bantay Radio Online Streaming. Usa ka oras nga balita, serbisyo ug tugnaw. Bantay Balita ngayon. Bantay Balita ngayon. Mga higala, kumusta? Maayong buntag. Welcome sa lain na usab nga hugna sa ato ang mga balita dinhi sa ato ang tulumanon. Bantay Balita. Adlaw karon nga Huwebes, pitsa 30 na sa bulan sa Hulyo tuig 2026. Sa maghihapos na andan, kita nang hinaot nga ang tanan nagpaminaw nining atong tulumanon. Anaon ta sa kahimsog sa panglawas. Ramsa lang gihapon ni mga igsoon, makiguban kaninyo hangtod ta sa alas 8 ang takna sa kabuntagon. Ubanay ko ninyo mga amigag, mga amigo, atong ihatod diha mga uwahing kalambuan, mga balita. Dinhi sa ato sa kauluhan, mga balita sa gawas sa nasod, mga balita sa sports, sa showbiz, ug sa labing uwahing kahimtang sa lakat sa panahon. Atong sibya inyo sab nga mabati pinagi sa ato ang partner station nga naka-hook up nato karong buntaga mga igsoon. Mabati ta pinagis 95.3 One Heart Radio DYAJ. Ug mabati makita ta tibuok kalibutan pinagi sa internet. Naka-live ato ang sibya karon pinagi sa Facebook page sa Bantay Radio Cebu.
Mamahimo sab kamong mupadangat sa inyong mga mensahe. Adto lang sa comment section mga igsoon. Karon sa uluhan sa toang mga balita, sa headline sa itong mga balita karong adlaw, mas hugot nga drug test alang sa mga PUJ driver ipatuman sa Dakbayan sa Sugbo. Kaso sa dengue dinhi sa Sugbo misaka sumapas Department of Health. Driver sa SUV nga nakadasmag og duha ka mga bata didto sa Dakbayan sa Lapu-Lapu na ilhana. Tulo ka magnitude 5 nga linog mitay og kagabi is Pilipinas sud lamang sa duha ka oras. Senador JV Ejercito mipaduso og laing balaod nun aron isa ka ngadto sa 600,000 ang income tax exemption. Sa gawa sa nasod, Trump nihulga sa grabe nga pagbaos alang sa Iran. Human giatake ang US base dito sa Jordan. Department of Agriculture naglaom og hapit 250 billion pesos nga budget alang sa tuig 2027. Russia ni pasaka og kaso batok sa Telegram founder nga si Pavel Durov. Sa sports, Alex Ayala sud na sa quarterfinal sa Mubadala DC Open human sa back-to-back nga kadaugan. Sa showbiz, James Reid nagpanikad na siya ang first horror film. Mao kadto ato ang headline. Detalye sa ato mga balita sa ato ang pagbalik human aning pipila ka mga pahinumdom. Sobrang epektibo lalo na sa mga pananim at trusted na maraming farmers sa buong bansa. Una na dyan ay ang Lactoplant na isang organic foliar fertilizer na pumoprotekta laban sa acidity ng lupa at nagbibigay ng magandang nutrisyon na nagre-resulta ng malaking 40% increase ng pagdami ng bunga. Sunod ay ang Icon na isang organic insect control na nagtataboy ng mga insektong sumisira sa mga pananim dahilan ng pagkalugi ng maraming magsasaka. At ang panghuli ay Antika na nagtatanggal naman ng pagkalanta at pagkasunog ng dahon na sanhi ng bakterya at fungus. Lahat ng to ay non-toxic, 100% organic at higit sa lahat, safe sa kalusugan ng mga farmers. At ito pa ang good news, proud locally made nga din pala to dito mismo sa Pilipinas. Available ang Icon, Antika at Lactoplant sa iba't ibang lugar sa Luz Vimin. At available nga pala to sa online para mas convenient sa'yo. Nasa comment yung link kung saan ka makakakuha. Andito na lahat at para talaga to sa mga magsasaka sa buong Pilipinas. Alang sa imong mga manok panabo, ani ana ang imong gikinahanglan. Lactovet, 100% organic, 100% probiotic, zero antibiotic. Patakot, epektibo na pangontra sa mga sakit-sakit. Garantisado nga ligon ug abtik ang imong mga manok panabo. Adunay amino acids, niacinamide, riboflavin, vitamin B6, thiamine ug minerales. Nasuwaya na, garantisado alang sa himsog ug kusgan nga manok panabo. Sa Lactovet, sure winner ka. Busa, mag-probiotic, mag-Lactovet. Free-ranging pa lang, gigamitan na naman eh. Mayo ang pag-ilang tubo, ang ilang kondisyon mo to pag-abot dire sa fight na mayo ang ilang danaw reflexes, ang lihok silang lawas, dili sila lisod na kondisyon nun. Sa Lactovet, sure winner ka. Atong oras alas 7:11 na sa Kabuntagon ug karon sa detalye sa ato ang mga balita dinhi sa ato. Bantay Balita Ngayon, Local News.
Babae gingong gitulis dito sa may Good Shepherd. Usa ka babae ang gingong gitulis dito sa may Good Shepherd sa usa ka lalaki nga nagsakay og motorsiklo kagahapon sa gabi. Suma sa inisyal nga impormasyon, giingong gitiunan og armas ang biktima. Sawa pa kuhaa ang kwarta nga iyahang gidala nga giingong para unta sa iyang trabahoan. Sa live video nga nakuha sa lugar, makita ang biktima nga hilabihan ang kasubo ug naghilak human sa maong insidente. Padayon pa ang imbestigasyon sa kapulisan aron mailhan og madakpan ang suspek ug giawhag usab ang publiko nga dunay nahibal-an sa insidente nga makigtambayayo ngadto sa mga otoridad. Bantay Balita. Makigtigom si Cebu City Mayor Nestor Archival sa Land Transportation Office kon LTO karong simanahana aron hisgutan ang mga pamaagi sa pagpatuman og drug testing alang sa mga public utility jeepney drivers nga adunay ruta sa syudad sa Sugbo. Subay kini sa pagkasikop sa National Bureau of Investigation 7 sa usa ka 42 anyos nga babae ni adtong miaging semana nga gingong namaligya og illegal nga droga og nag-angkon nga ang iyang mga customer mao ang pipila ka mga PUJ drivers. Dugang pa niini, nakadawat usab si Mayor Nestor Archival og mga reklamo sa giingong kusog nga pagpadagan sa pipila ka mga PUJ drivers. Aron masiguro ang kaluwasan sa mga pasahero ug sa publiko, ipasalig sa mayor nga andam ang Cebu City Government nga mopatuman og pundo alang sa drug testing sa mga driver. Sa inisyal nga pakighinabi sa LTO-7, giingong kinahanglan nga moagi sa drug test ang mga drivers sa dili pa ma-renew ang ilahang mga lisensya. Apan tinguha ni Archival nga mahimong himuon ang drug testing bisan wala pa moabot ang panahon sa renewal. Giawhag usab sa mayor ang mga PUJ drivers nga likayan ang paggamit sa illegal nga drugas tungod kay dili lamang ang ilang kaugalingong kinabuhi ang mabutang sa peligro kung dili lakip usab ang kinabuhi sa mga pasahero. Bantay Balita. Nakapangutana Cebu City Mayor Nestor Archival nga nung wa tuguti ang syudad sa Sugbo nga makalabay og basura didto sa Binaliw Landfill bisan pa nga matud pa niini nagdawat kini og basura gikan sa pipila ka mga pribadong kumpanya. Suma pa sa mayor, mihangyo na siya sa tag-iya sa landfill aron tugutan ang syudad nga mogamit sa pasilidad apan wala kini mahatagi og pagtugot. Mahinumduman nga niadtong Hulyo 15 gipahibaw ni Mayor Nestor Archival nga gilauman ang pag-abli pag-usab sa Binaliw Landfill human ang bag-ong landfill cell nga nakapalapad sa kapasidad niini. Apan bisan pa niini padayon nga nangita ang Cebu City Government og malungtarong solusyon sa suliran pagduma sa basura. Samtang ang pagsugod pagkolektas basura sa bag-ong private contractor nga gikatakda magsugod unta niadtong Hulyo 27 na usab ngadto sa Hulyo 31 tungod sa mga dokumentasyon nga gikinahanglan pang matapos. Matag barangay adunay gikatakdang collection point ug ang private contractor mangulikta sa basura gikan alas 11 sa gabi hangtod alas 3 sa kadlawon. Wa pay opisyal nga pahayag gikan sa tag-iya sa Binaliw Landfill bahin sa gingong pagdumi sa hangyo sa Cebu City Government. Bantay Balita. Dakbayan sa Sugbo mohatag og ayuda sa mga biktima sa bagyong Tino sugod karong adlaw. Gi-anunsyo ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang listahan sa mga kwalipikadong benepisyaryo sa bagyong Tino nga wala nakadawat sa miaging distribusyon sa ayuda. Sugod ang pagpahatag karong adlaw Hulyo 30 hangtod Agosto 1. Base sa listahan sa Department of Social Welfare Services, 5,000 alang sa pamilya nga totally damaged ang panimalay, 2,500 alang sa mga panimalay nga partially damaged o nalumos sa baha. Ang
ilang panimay. Ang distribution himuon matag barangay o gihangi ang tanang benepisyaryo nga mutungha lamang sa schedule nga gitakda alang sa ilahang barangay. Alang sa mga dili makatambong sa ilang schedule, mahimo nilang makuha ang ilang ayuda sa City Treasurer's Office gikan Agosto 3 hangtod 7 subay sa giya sa Cebu City Government. Alas 7:16 sa Kabuntagon, giaprubahan sa Cebu City Council kaghapong adlaw ang usa ka resolusyon nga nag-awhag sa tanang gasolinahan sa Dakbayan sa Sugbo nga magbutang og labing minus 2 ka electric vehicle charging stations. Ang maong lakang gitumong aron mapalapdan ang EV charging network dinhi sa Dakbayan ug mapaspasan ang pag-agni sa publiko ngadto sa mas limpyo ug mas friendly nga transportasyon. Kung mapamatuman, mas daghan ang mga tag-iya sa electric vehicle nga dunay access sa charging station sa nagkalain-laing bahin sa Dakbayan. Bantay Balita. Alas 7:17 sa Kabuntagon, daw tag-report gikan sa tong kauban sa gawas, pagpamusil patay sud sa Carbon Public Market suspect na dakpa na. Detalye sa mong balita ipadangat pinagi sa toang kauban, Kabantay Ray Alquizar. Kini ang Bantay Radio News Report. Mga kabantay radyo, nadakpan na sa mga sakop sa Carbon Police Station pasado alas 12:30 gahapon sa kadlawon Hulyo 29 niining tuiga. Diya sa may barangay Poblacion Pardo, Cebu City, ang sospek sa pagpamusil patay sulod sa Carbon Public Market Unit 3 niadtong Lunes sa hapon. Gila ang sospek nga si Robert Pugoy, 30 anyos, usa ka manghimuay og tarima og residente sa mong lugar ug maoy gitumbok. Siya ang gitumbok nga mipusil og nakapatay kang Virgil Paglinawan Marson, 30 anyos, taga Tisa, Cebu City. Nadakpan si Pugoy pinagi sa hot pursuit operation sa Drug Enforcement Unit o Tracker Team sa Carbon Police Station. Nakuha gikan kaniya ang gituhang armas nga gigamit sa krimen, usa ka 38 revolver nga walay serial number, adunay duha ka buhing bala ug usa ka kabhang sa bala. Sa nakuha nga impormasyon sa Bantay Radyo, miangkon si Pugoy sa krimen og miingon nga iyang gibuhat kini isip pagdepensa sa iyang kaugalingon. Matud niya, may una ng insidente diin giingong misuway og pagpamusil si Marson kaniya pipila ka buwan ang milabay. Giingon ni Pugoy nga nagkita sila pag-usab ni Marson sulod sa Carbon Public Market natong Hulyo 20 City niining tuiga. Diin iyang giunhan og pusil ang biktima human siya nakabanday nga posibleng pusilon siya pag-usab niini. Gipahayag ni Pugoy ang iyang pagbasol sa nitabong insidente. Sa kasamtangan, ana siya karon sa Custodial Detention Facility sa Carbon Police Station o gikatagtang atubangon ang kasong murder. Nanukad sa Heritage City of the South, inyong tingog nga nagbantay sa kahanginan. Ray Alquizar alang sa Bantay Radyo. Bantay Balita. Daghang salamat Kabantay Ray Alquizar sa imuhang report. Naghatod sa tong oras alas 7:20 na sa Kabuntagon. Sa dugang tudling sa toang mga balita, nailhan na ang driver sa SUV nga nakarasmag sa duha ka mga bata didto sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nailhan na sa Traffic Enforcement Unit TEU sa Lapu-Lapu City Police Office ang driver sa itom nga SUV nga gingaw nakadasmag sa duha ka mga bata nga naglingkod sa traffic signage sa eskina Maximo Patalinghog Avenue ug Basaka Godoy Road niadtong Hulyo 23. Suma sa kapulisan ang driver sa usa ka 27 anyos nga babae nga residente sa Banawa, Dakbayan sa Sugbo. Matod ni Police Captain Loreto Tuliao, Deputy Chief sa TEO, nasubay ang pagkaila sa driver pinaagi sa koordinasyon sa Land Transportation Office ug sa car dealer sa mismong adlaw sa insidente. Giingong wala dayon mutubag ang driver sa kapulisan sa maong higayon ug sa representante lamang ang mipakita ngadto sa Lapu-Lapu City Police Office. Samtang kagahapon
Nakita ang driver ug ang amahan sa 10 anyos nga batang nadala sa ospital dito sa Barangay Basak diin giingong nakabot nila ang usa ka settlement. Dugang panitulyaw, ana-ana sa luwas nga kahimtang ang batang nadala sa Tambalanan. Padayon pang giduma sa otoridad ang mga legal nga proseso may kalabutan sa maong insidente. Bantay Balita. Usa ka 47 anyos nga lalaki nadakpan sa kapulisan atol sa pagpatuman sa search warrant dito sa Barangay Poblasyon, Dakbayan sa Toledo. Ang nadakpan giila sa kapulisan nga si Rio Alboro Bindanillo o giila sa pangan nga alias Pupoy, residente sa Barangay Poblasyon. Suma sa Toledo City Police Station, alas 8 sa gabi idihang gipatuman sa mga operatiba sa Intelligence Unit ug Station Drug Enforcement Unit ang search warrant nga gi-issue ni sa RTC Branch 59 sa Toledo. Atol sa operasyon, giingong na recover gikan sa suspect ang usa ka kalibre 45 nga pistola nga Y serial number, usa ka steel magazine ug tulo ka buok nga live ammunition. Matud sa kapulisan, ang pagkuha sa search warrant nagsunod sa usa ka insidente niadtong Hulyo 18 diin giingong gitiunan sa suspect ang pusil ang laing tao atol sa usa ka komosyon duol sa Gutang Dental Clinic samtang hubog kini. Dugang pa sa kapulisan, human sa surveillance nga gihimo niadtong Hulyo 24 ug 25, giingong namatikdan nga kanunay magdala og armas ang suspitsado. Giingon usab nga ang mga ibutyag usab sa mga otoridad nga adunay giingong loose firearms ug mga bala sud sa ihang balay nga gigamit kuno pagpanghulga sa usahay o magpabuto kini. Sa pagkakaroon, nag-andam na ang Toledo City Police Station sa mga dokumento alang sa pagsangat ug angayng kaso batok sa suspect. Alas 7:23 sa Kabuntagon. Usa ka 26 anyos nga ulitaw ang nakitaan nga wa nay kinabuhi sud sa iyang panimalay sa Barangay Arpili, Balamban sayong buntag sa nakalabayng adlaw. Ang biktima gila sa kapulisan nga si alias Berto, way trabaho ug residente sa maong barangay. Base sa taho sa Balamban Municipal Police Station, nadiskubrihan ang biktima mga alas 4:40 sa buntag ug ang insidente gireport sa kapulisan alas 5:15 sa kabuntagon. Sa inisyal nga investigasyon, giingong ang asawa sa ihang uyuan ang unang nakakita sa biktima ug dayong mipahibalo sa ihang bana. Sa ilang pagsusi, nakumpirmar nga wa na kini timailhan sa kinabuhi. Sumausab sa uyuan sa biktima, adunay mga panaglalis ug dili pagsinabtanay tali sa biktima ug sa iyang inahan nga karon nagtrabaho gawa sa nasud. Napalgan usab sa kapulisan ang usa ka suwat nga gituohang gibiyaan sa biktima sud sa panimalay. Apan wa gipadayag sa kapulisan ang sud niini. Alas 7:25 sa Kabuntagon, mudawat taglaing report gikan sa tuang kauban sa gawas. Nagapod-apod ang Kapitolyo og ayuda nga gasolina ug bugas ngadto sa 871 ka mga driver sa Balhabal dito sa lungsod sa Sibunga ug sa San Fernando. Detalye sa maong balita ipadangat pinagi sa tuang kauban Kabantay Ray Pasaporte. Kini ang Bantay Radio News Report. Okay, daghang salamat Kabantay Ramer mo kun anaa sa 871 ka mga habal-habal drivers gikan sa mga lungsod sa Sibunga ug San Fernando sa magatang bahin sa probinsya sa Subo ang nakabenepisyo sa pagpanghatag og ayuda nga fuel assistance gikan sa Cebu Provincial Government kagahapon adlaw Miyerkules, Hulyo 29.
Dito sa Cebu nga moabot sa 644 ka mga driver sa habal-habal ang nakadawat og tag 3,000 nga cash assistance gikan sa kagamhanan sa probinsya ug lain na po ka kilo nga bugas ubos sa programa sa nasudnong kagamhanan nga bigay bigas para sa masa. Apil usab sa pagpanghatag ang mga ayuda sa agrikultura ug veterinaryo alang sa mga lokal nga mag-uuma og mga tig-atiman og kahiyupan. Giturn over usab sa Kapitolyo ang usa ka walking type tractor uban ang mga gamit niini. Nagkalain-laing mga seedling sa utanon ug prutas, mga bakuna alang sa kahiyupan ug mga supply sa veterinaryo. Gipadayag usab ni Governor Pam Baricuatro ang pasalig sa kagamhanan sa probinsya sa Subo sa paghatag og direktang tabang ngadto sa mga lungsod samtang padayon nga nagsagubang ang mga komunidad sa mga epekto sa krisis sa ekonomiya sa kalibutan. Gitunol usab ni Governor Pam Baricuatro ang 3 million pesos nga socio-cultural financial assistance nga gitagana alang sa umaabot nga kasaulugan sa kapistahan sa Sibunga. Din gidawat kini ni Vice Mayor Mariano Dutes Laude. Human sa kalihukan sa Sibunga, gidala sa delegasyon sa probinsya sa Sugbo ang susamang nga kalihukan dito sa lungsod sa San Fernando. Din moabot ngadto sa 227 ka mga habal-habal drivers ang nakadawat usab og susamang nga ayuda og laing na po ka kilo nga bugas humay. Misaad usab si Governor Pam Baricuatro nga muhatag og mga industrial fund alang sa gymnasium sa Barangay Sangat aron mapalambo ang ventilasyon ug kaharuhay panahon sa mga kalihukan sa komunidad. Nagpasalamat si San Fernando Mayor Mita Canoy kang Governor Baricuatro ug sa Cebu Provincial Government sa paghatag og tabang sa lungsod ug sa pag-ila sa mga kontribusyon sa mga habal-habal drivers sa naasoing lungsod. Alang sa Bantay Balita sa Bantay Radio, kini si Ray Pasaporte. Bantay Balita. Daghang salamat kabantay Ray Pasaporte sa imuhang report. Naghatod sa itong oras alas 7:28 sa Kabuntagon. Padayon ta sa dugang tudling sa tuang mga balita. Tulo ka magnitude 5 nga linog ang natala sa nagkadaiyang bahin sa Pilipinas sud lamang sa 2 ka oras kagahapon sa gabi, Hulyo 29. Ang unang natala mo ang magnitude 5.5 sa linog dito sa Rangani, Davao Occidental. Alas 9:22 sa gabi samtang misunod ang magnitude 5.6 nga linog duol sa Humalig, Quezon. Alas 10:11 sa gabi sa Ulahi. Alas 11:00 sa gabi mitayog usab og magnitude 5.5 nga linog duol sa kadagatan sa Baras, Catanduanes. Ang Pilipinas kabahin sa Pacific Ring of Fire, usa sa labing aktibong seismic zone sa kalibutan. Maong kasagaran masinati ang mga linog o kalihukan sa mga fault lines sa nasod. Maestro nga giingong gisumbag sa 19 anyos, mitaliwan na. Panaw na ang usa ka maestro nga giingong gisumbag sa usa ka 19 anyos nga lalaki dito sa Barangay Mabilo, New Washington, Aklan niadtong Hulyo 26. Human sa pipila ka adlaw nga pakigkumbate sud sa intensive care unit. Ang biktima giila nga si Timoteo Humayaw, usa ka maritime instructor sa Aklan Polytechnic College kon APC. Suma sa mga taho nakasinati siya og grabing bunog nga mao hinungdan sa ihang critical nga kahimtang hangtod nga nabawian sa kinabuhi. Samtang giandam na sa kapulisan ang kasong kriminal batok sa suspek nga naa na sa kustodiya sa kapulisan, samtang padayon ang investigasyon aron matino ang tanang kahimtang sa maong insidente. Bantay Balita. Nakita na ang giingong nawagtang nga 2 anyos nga bata apan wa na kini kinabuhi. Nakaplaga na ang lawas sa 2 anyos nga bata nga una nang gireport nga nawagtang sa Barangay Kamayahan, Butuan City. Apan pagkadiskubre niini wa na'y kinabuhi ang maong bata. Base sa inisyal nga impormasyon,
Usa ka residente nga miadto sa maong lugar aron mangulikta og tuba og mangita og saging ang nakasimot og dili maayong baho ug sa dihang iyang gisusi sa palibot. Dito niya nakita ang lawas sa bata og dayon nga gipahibaw ang mga otoridad. Miadto dayon sa lugar ang kapulisan ug uban pang mga responder aron ipahigayon ang investigasyon ug sa pagproseso sa crime scene. Padayon ang investigasyon aron matino ang insaktong hinungdan sa kamatayon sa 2 anyos nga bata ug sa pagtan-aw sa tanang anggulo may kalabutan sa maong insidente. Wa pay opisyal nga pahayag ang mga otoridad kung aduna ba'y foul play o aduna nay suspect sa maong panghitabo. Bantay Balita. Grade 12 student nasikop tungod sa ginudahang marijuana nga nakuha sa school inspections Dumaguete. Detalye sa maong report ipadangat pinagi sa toang kauban Kabantay Alan Rosete. Kini ang Bantay Radio News Report. Yes, salamat ang kabantayan sa ato ang balita karong buntag. Nasikop ang usa ka grade 12 student human nakuhaan o gidudahan nga ugang nga dahon sa marijuana atol sa routine bag inspection sa usa ka secondary school sa Dakbayan sa Dumaguete niadto nga Martes, Hulyo 28, 2026. Ang suspitsado nga gitago sa ngalang John Presidente sa Barangay Candaw ay Dumaguete City, giyong nakit-an nga nagdala og transparent nga plastic sachet nga adunay sulod nga gidudahan nga ugang nga dahon sa marijuana atol sa routine inspection nga gihimo sa wala pa magsugod ang klase. Daling miresponde ang kapulisan sa report sila si Patrolman Melvin Tan Jr. o Patrolman Aljo Tukero nga miadto sa eskwelahan aron beripikahon ang insidente. Kuman sa iberipikasyon, formal lang gidakop sa mga responding police officer ang estudyante tungod ang giingong pagpanag-iya og illegal nga droga. Gimo usab sa mga otoridad ang inventory o dokumentasyon sa nakumpiskar nga ebidensya at ubangan sa suspitsado, mga opisyal sa eskwelahan, mga pulis o barangay tanod o uban pang mga saksi subay sa kitakda nga pamaagi. Idala dayon ang suspitsado sa Dumaguete City Police Station alang sa booking o hustong dokumentasyon samtang iandam sa mga investigador ang mga gikinahanglang record alang sa pagpasaka sa angayang kaso bastok sa estudyante. Mo rin ito nakalap nga balita karong buntag kabantayan sa lipa pasalamat nato ang Lacto Papi mapalit kini sa inyong mga lugar. Kini inyong kabarangay in action nangunukad diri sa probinsya sa Negros Oriental alang sa Bantay Radio Alan Rosete. Bantay Balita. Daghang salamat Kabantay Alan Rosete sa imuhang report. Naghatod sa tong oras alas 7:34 na sa kabuntagon. Commercial break sa ato ang pagbalik detalye sa mga balita sa kauluhan. 5,600 kuno ka mga pulis na promote. Kana uguban pang mga balita sa kauluhan sa atong pagbalik at sa paminahon ang mga pahinumdom. Sa mga higayon nga magkuyong ang tibok pamilya sa mga special occasion o yano lang nga pagpangaon, adtua ang Maximus Buffet. Eat all you can, kada adlaw alang sa paniudto o panihapon. Tilawi ang lamian nilang mga pagkaon sama sa unlimited humba, unlimited lechon manok, unlimited lechon kawali, unlimited baka, unlimited seafood, unlimited fresh talaba, unlimited kinilaw ug uban pang sobra pa sa 20 kalain-laing putahe. Unlimited lechon baboy kada Sabado ug Domingo. Maximus Buffet, lami nga pagkaon sa makatarunganon nga presyo. Ang Maximus Buffet nahimutang sa Salis Drive, Cebu City, duol sa USP Lahog Campus. Hinumdumi, Maximus Buffet. May nararamdaman ka na ba sa katawan mo? Taon ng maling pagkain, bisyo, abuso sa katawan. Ito ang kailangan mo. Lactopafi, isang lactobacillus food supplement gawa sa natural at piling-piling sangkap. May vitamins at minerals at maraming buhay na good bacteria. Pampalakas ng resistensya. Mag-Lactopafi araw-araw. Natural ang galing. Bring health into your home. Lacto Puffy Health Alert. Likayi ang cancer.
Ang lactobacilli adunay anti-cancer activity nga mohulong sa pagtubo sa mga cancer-promoting bacteria. Napamatud-an nga ang Lacto Poppy Health Drink adunay live lactobacilli strains. Ang pag-inom og Lacto Poppy Health Drink matag adlaw moprotektar kanimo sa mga cancer activity nga mahimong nagtubo sa kalawasan. Inom og Lacto Poppy and bring health into your home. Bring health into your home. Bantay Balita. Balik ta din sa ato ang tulumanon o padayon ta sa ato ang mga balita. Mga balita sa kauluhan. Bantay Balita ngayon, National News. May pahinumdum si Philippine National Police Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr. sa mga bag-ong na-promote ng mga opisyal sa kapulisan nga ang tinuod nga pagpangu dili masukod sa ranggo kundili sa maayong karakter, integridad ug matinud-anong pag-alagad ngadto sa publiko. Matod sa PNP Chief, ang promosyon dili lamang usa ka dungog o pagpataas sa ranggo, apan usa-usab ka mas dako nga responsibilidad sa pagpanalipod sa katawhan ug pagpatuman sa balaod nga adunay pagkamatinud-anon ug profesionalismo. Giyawhag usab niini ang mga bag-ong leader sa PNP nga mahimong ehemplo sa disiplina, integridad ug responsibilidad, serbisyo alang sa katawhan. Kapin 5,600 ka mga sakop sa PNP ang na-promote. Gipangutana ni Akbayan Party List Representative Chel Jokno kung angay ba nga paspasan ang pagpatuman sa PAC Silica Initiative nga tataw nga gisuportahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. atol sa iyang ikalimang State of the Nation Address. Matod ni Jokno, importante nga makakonsulta una ang mga komunidad, masusi pag-ayo ang posibleng epekto niini sa kalikupan ug masiguro nga dili kini mosangpot sa pagsakas presyos tubig ug sa kuryente sa iyang suna. Gibutyag ni Presidente Marcos ang PAC Silica Project nga iyang giingong makatabang sa pagmugna og dekalidad nga trabaho, pagpalig-on sa kompetisyon sa industriya ug pagdasig sa ekonomiya sa nasod. Ang 1,600 ka hektarya nga high-tech industrial hub giplanong tukuron sa New Clark City, Tarlac, isip kabahin sa US-led PAC Silica Initiative nga nagpunting sa semiconductors manufacturing data centers ug artificial intelligence infrastructure. Sa pagkakaroon nagpadayon pa ang diskusyon sa maong proyekto, samtang adunay mga nanawagan nga timbang-timbangon pag-ayo ang mga benepisyo ug posibleng daotang epekto niini ngadto sa komunidad ingon man sa kinaiyahan. Bantay Balita. Alas 7:39 sa Kabuntagon. Good morning, Ma'am Crizel Maria. Sergeant Rayco, good morning. Miduso si Senador Joseph Victor Conjive Ejercito ug sa kabalaod nun nga nagtumong sa pagpataas sa income tax exemption ceiling gikan sa 250,000 ngadto sa 600,000 kada tuig. Matod sa senador nga maoy chairman usab sa Senate Finance Committee, ang maong balaod nun kabahin sa pagtubag sa panawagan ni President Ferdinand Marcos Jr. atol sa iyang ikalimang State of the Nation Address aron makatabang sa mga middle income earners nga dunay take home pay nga moabot ngadto sa 50,000 matag buwan. Ubos sa Senate Bill 2341, gisugyot nga 0% ang income tax alang sa mga empleyadong adunay tinuig nga kita nga hangtod 600,000 ka peso, samtang 15% ang buhis alang sa adunay kita nga labaw sa 600,000 apan ubos sa 2 milyones kada tuig.
Kini usa pa lamang ka balaod nun. Kinahanglan pang moagis proseso Senado ug sa House of Representative sa di pa mahimong balaod. Bantay Balita. Gipadayag sa Department of Justice nga niabot na sa kapin 841 milyones ka pesos ang kantidad sa kwarta nga nabalik sa gobyerno gikan sa mga individual nga nalambigit sa imbestigahang flood control anomaly. Matod sa Department of Justice, ang maong kantidad kabahin sa padayon nga paningkamot sa gobyerno aron mabawi ang mga pundo nga giingong nalambigit sa irregularidad o regular nga mga proyekto sa flood control. Sawa pa matapos ang ikanapo nga adlaw sa impeachment ni trial ni Vice President Sara Duterte, mihangyo si Senador Judge Mig Zubiri kang presiding officer Jis Escudero nga usbon ang schedule sa pagdungog ngadto sa alas 10:30 hangtod alas 3 sa hapon. Matod ni Zubiri adunay pipila ka mga senador maulahi pagsugod sa sesyon tungod kay maipit sa traffic matag buntag. Mitubag si Escudero nga base sa sugyot ni Senador Judge Ping Lacson, hisgutan na lamang ang posibleng pag-usab sa schedule atol sa kauko sa Lunes. Wa pay opisyal nga desisyon sa Senado bahin sa pagbag-o sa schedule sa impeachment trial, magpabilin lang gihapon kini sa naandan. Bantay Balita. Gipadayag ni Senate President Win Gatchalian nga napili si detained Senator Jinggoy Estrada isip chairperson sa Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation tungod kay senador gihapon kini bisan pa sa iyang pagkadetini sa 90 ka adlaw og nga lakip ang 90 ka adlaw nga suspensyon. Matod ni Gatchalian, ang maong pagtudlo makatabang usab aron mapadayon sa pagdawat og sweldo sa mga staff ni Estrada tungod kay ang ilang sweldo gikan sa budget sa committee. Dugang pa niini, magpadayon gihapon ang operasyon sa committee tungod kay ang vice chairperson mahimong mutuman sa pipila ka katungdanan sa chairperson samtang wa kini makatambong. Bantay Balita. Misumiti og ethics complaint ang usa ka grupo sa women's right advocates, academics ug feminist batok kang Senador Judge Pia Cayetano. Gihangyo sa grupo ang Senate Committee on Ethics and Privileges nga imbestigahan kung adunay basihan pahamtangan og disciplinary sanction si Cayetano tungod sa iyang gipost nga video nga ilang giingong splice and misleading bahin kang House Prosecutor Chel Jukno atol sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Matod sa mga nagreklamo, dili lamang kini issue sa politika, kundi usa-usab ka seryosong issue sa ethics tungod kay giingong tinuyo ang pag-edit sa video gikan sa opisyal nga impeachment proceedings nga nahimo matud pang makalibog sa publiko. Giingon usab nila nga ang maong aksyon posibleng nakalapas sa Code of Professional Responsibility and Accountability ug sa Constitutional Oath sama sa Senador Judge nga nagpabiling patas ug way dapig sa ilang pagdumaunta sa impeachment trial. Bantay Balita. Gisukit-sukit ni Senador Judge Robin Padilla ang testigo nga si Ninita Composano kung aduda ba siya ay namatikdang mga kadudahang transaksyon sa Office of the Vice President sa ilang branch. Mitubag si Camposano nawa siya nakitang illegal sa mga transaksyon nga ilang nasuta. Kabahin sa nagpadayon nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, diin padayong gipaminawan sa Senado ang mga testigo ug ebidensya nga gipresentar sa duha ka panig. Bantay Balita.
Nangayo og ang prosecution panel nga ipatawag pinaagi og supoy na ang tulo pa nila ka mga testigo alang sa Article 1 sa impeachment complaint bato kang Vice President Sara Duterte may kalabutan sa giingong misuse sa confidential funds. Gilauman nga motestigo sa nagpadayon nga impeachment trial karong Agosto 3 hangtod 5 mao sila si Roderick Wamil kanhi COA State Auditor ug si Sailin Del Campo COA State Auditor, Marivic Pariha ang Director sa House Legislative Information Resources Management Department. Alas 7:46 sa Kabuntagon, arita sa ato ang mga balita sa gawa sa nasod. Ay balita ngayon, World News. Ni pasidaan si US President Donald Trump og mas kusog nga tubag o pagbahos batok ngadto sa Iran human sa giingong surprise attack sa Tehran batok sa mga puwersas Amerika didto sa Jordan. Gibutyag ni US President ang maong pamahayag human sa giingong overnight missile attack nga suma kaniya nakahatag lamang og pipila ka minutos nga pagpahimangno sa mga trupang Amerikano aron makapangandam batok sa mga missiles. Dugang pa ni Trump ang mga airstrike nga gihimo sa Estados Unidos ug Saudi Arabia batok sa giingong pro-Iranian militia gihimo uban sa koordinasyon sa gobyerno sa Iraq. Bisan pa sa nagkataas nga tensyon, gipahayag usab ni Trump nga magpadayon gihapon ang negosasyon tali sa Washington ug sa Tehran. Bantay Balita. Alas 7:48 sa Kabuntagon. Good morning. Mayong buntag. Natividad Repulyo. Arita sa Health Alert. Ay balita ngayon, Health News. May padayag ang mga opisyal sa Cebu Provincial Government og pagtaas sa mga kaso sa dengue karong buwan sa Hulyo nga gituohang may kalabutan sa padayon nga pag-uwan-uwan sa nagkadayang bahin sa probinsya. Base sa datos sa Provincial Health Office, kapin 300 ka kaso sa dengue ang naitaya sud sa milabayng 5 ka semana sa mga ospital nga gipadagan sa Capitol sud sa 25 ka mga lokalidad. Duha ka kamatayon usab ang naitala diin ang mga pasyente nagagikan sa Konsolasyon ug Compostela. Matod ni Dr. Janina Canoy, ang hepe sa Daan Bantayan District Hospital o Capitol Piso Health Consultant, Dr. Elise Nicole Catalan, ang pagsaka sa mga kaso nagkinahanglan og mas hugot nga pagmonitor o pagpasidaan sa publiko apan wala pa kini nagpasabot nga adunay dengue outbreak sa probinsya. Bantay Balita. Bantay Balita ngayon, Agricultural News. Nagplano ang Department of Agriculture nga mangayo og hapit 250 bilyones ka pesos nga pondo alang sa 2027 aron mapadayon ang mga programa nga nagtumong sa pagpalig-on sa food security, pagpausbaw sa produksyon sa agrikultura ug pagpalig-on sa ekonomiya sa nasod sa taas nga panahon. Matod sa Department of Agriculture, ang maong budget gamiton aron mapadayon ang mga pamuhunan sa sektor sa agrikultura, lakip na ang mga programa nga makatabang sa mga mag-uuma ug makadugang sa produksyon sa pagkaon. Gipasabot usab sa department nga ang dugang pondo kabahin sa paningkamot sa gobyerno aron matubag ang dugay ng kakulangan sa pamuhunan sa sektor sa agrikultura ug mapalig-on ang kapasidad niini batok sa umaabot pang mga hagit. Bantay Balita.
Alas 7:50 sa Kabuntagon, maayong pagtanaw, pagpaminaw. Brother Judinis Aguanta Jr. from Balamban, Cebu. Once again, maayong pagpaminaw sa mga taga-barangay Kamput House. Labi ng Ma'am Natividad Repulyo. Tanaw sa to ang programa karon. Importasyon sa karne posibleng maapektuhan sa port congestion sa nasod. Bisan og misaka ang importasyon sa karne sa unang unom ka buwan sa 2026. Gipasidan-an sa usa ka grupo sa industriya nga posibleng maapektuhan ang importasyon sa umaabot nga mga buwan tungod sa hinay nga panginhanglan sa mga konsumidor, nagkagrabing port congestion ug pagkunhod sa bilis sa peso. Base sa dato sa Bureau of Animal Industry, miabot sa 877.27 milyones ka kilo ang naangkat nga karne gikan sa Enero hangtod Hunyo o 12% na mas taas kumparar sa susamang panahon ni adtong nakalabayng tuig. Ang maong gidaghanon mo resulta sa kapin 53% sa kinatibuk ang 1.64 bilyon ka kilo nga karne nga giangkat sa tibuok 2025. Matod sa grupo, daghang mga hinungdan ang nakaapekto sa negosyo, lakip ang tensyon sa Middle East, pagkunhod sa bilis sa peso, pagsaka sa minimum wage, ug pagtaas sa gasto sa transportasyon, logistics ug utilities. Dugang paniini padayon nga naglisod ang mga meat traders tungod sa port congestion nga nagsugod pa sukad sa peak season ni adtong miaging tuig. Gibana-bana kini nga makadugang og labing minus 50,000 matag containers o mga 2 ngadto 5 pesos matag kilo depende sa klase sa produkto. Bisan pa sa pagsakas importasyon, nagpabiling huyang ang demand sa merkado ilabi na sa Luzon. Hinungdan nga daghang importers ang naglangan sa pagpagawa sa ilang mga containers. Bantay Balita. Giingong mipasaka og mga kaso ang Federal Security Service sa Russia batok sa founder sa messaging app nga Telegram nga si Pavel Durov tungod sa giingong pagpasayon sa mga kalihukan nga naglambigit sa terorismo. Suma pa sa FSB, may kalabutan kini sa giingong kapakyasan sa Telegram sa pagtangtang sa pipila ka mga material nga giingong gigamit sa Ukraine Special Services ug sa mga organisasyong giingong terorista ug ekstremista alang sa giingong mga plano sa sabotage, terorismo, mass killing ug cyber fraud operation sud sa Russian Federation. Dugang pa sa FSB, nagpagawas na kini og international arrest warrant batok kang Durov. Bantay Balita. Arita sa balita sa sports. Alex Ayala misulod na sa quarterfinal sa Mubadala DC Open human sa ihang epic comeback. Nagpakitang gilas pagbalik si Alex Ayala human makabalik gikan sa 1-5 nga score sa ikaduhang set aron mapildi ang number 7 seed Leila Fernandez sa score nga 6-2, 7-6. Ug makasulod sa quarterfinal sa 2026 Mubadala DC Open sa Washington DC. Human madaog ang unang set, hapit na unta mapugos og deciding set si Ayala apan nakabalik siya sa duwa pinaagi sa sunod-sunod nga puntos nga gidumina ang tie break aron masilyuhan ang usa ka impresibong kadaugan. Alas 7:55 arita sa balita sa showbiz nga ipadangat pinagi sa toang kauban kabantay Grace Baquero. James Reid nagpanikad sa iyang first horror film.
Sa labing unang higayon, masuwaya na gid ni James Reid nga mahimong kabahin sa usa ka horror film. Busa excited na kayo siya ni ini. Una na nga gianunsyo ang pagkalakip sa aktor sa horror film nga Haunted Carnival ang entry sa Regal Entertainment sa umaabot 2026 Metro Manila Film Festival. Nagkinamhinam na pud siya nga makatrabaho ang direktor sa maong pelikula nga si Joey D. Guzman ug sa abang cast members na sila Maricel Soriano, John Arcilla, Julia Barreto, Fiang Smith, Arky Bagatsing ug uban pa. Para sa balitang SONA, Sharon Cuneta, Heart Evangelista, nganong wala sa SONA. Daghan na nasagmuyo nga wala nila makita silang Sharon Cuneta o Heart Evangelista sa State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos nitong Lunes, Hulyo 27. Daghan unta ang nag-atang kung unsay ilang sulubon sa SONA. Pareho nga wala sab sila'y opisyal nga pahayag kung nganong wala sila karon. Silang Senator Kiko Pangilinan o Senator Cheese Escudero parehong solo flight ganiabot sulob ang traditional off-white cream nga barong Tagalog. Ang gingong biggest star sa SONA ni Presidente Bongbong Marcos ang star for all seasons nga si Governor Vilma Santos. Lakip sa showbiz stars nga nakita sulod sa plenaryo mao si Shasha Padilla, kauban niya partner nga si Conrad Onglao, Richard Gomez, Isko Moreno ug Manny Pacquiao. Sa laing bahin, Hello Outside World, kisugda na. Ning lusad og bag-ong video podcast o vodcast ang ABS-CBN nga naguluhan og Hello Outside World. Sugod kagabi, diin mag-uban isip host sila Bianca Gonzalez og Esnir aron tukion ang hugyaw nga mga istorya o revelasyon gikan sa ex-housemates sa nagkadaiyang seasons sa Pinoy Big Brother. Ipasilida kini matag Miyerkules alas 6 sa gabi pinaagi sa ABS-CBN Entertainment YouTube channel. Sa unang episode, sila Melay Cantiveros o Barbie Imperial ang special guests. Lakip sa gipaabot mao ang pagpadayag ni Melay sa usa ka dakong sikreto sa iyang personal nga kinabuhi. Samtang ipaambit usab ni Barbie ang iyang opinyon isip unang housemate nga na-evict kaniadto. Sunod nga mulugwa sa programa kay sila Colette Madelo ug Carmel Collado. Diniskutan nila ang bashing, red flag sa relasyon ug ang personal nga kasinatian ni Colette bahin sa iyang kanhi-uyab. Makita usab sa laing episode sila Cyril Manabat ug Alexa Ilacan. Diin maghiskot sila sa nagkalain-laing issue sa showbiz. Lakip na ang pangutana kung andam ba silang makigrelasyon sa usa ka direktor ug unsa ang ilang gusto nga tipo sa lalaki. Dugang pa, adunay mga episode nga pagatambungan nila Jane Oineza, Baninay Bautista, Kai Montinola, Just Dudley Scales, Nene Tamayo o Kiana Reeves nga maghiskot sa heartbreak, May December relationships, kahimtang silang kasing-kasing, pag-live-in sa dili pa magbinyo o karera. Gawas sa mga makalingaw nga panaghiskot, aduna po'y mga mugna nga magpakita sa koneksyon sa mga bisita sa outside world. Og mao kana ang naglangkob sa atong showbiz news karong adlaw. At ang iambastakhan pang mas makalingaw nga showbiz news diri sa Bantay Balita ngayon. Kini ang inyong Bantay Showbiz Patroller, Grace Baquero. Mayong buntag. Back to you, Ramsa. Tay Balita. Daghang salamat kabantay Grace Baquero sa imuhang showbiz report. Ug mao toy naglangkob sa to ang mga balita karong adlaw dinhis ato ang tulumanon Bantay Balita ngayon. Sangan sa kinitibuk ang Puwersas Bantay Radio Cebu, pinanguluhan sa to ang CEO Engineer Gigi Sanchez, inabaga ni Attorney Miko Zabaliero. Atong technical partner di sa to ang Masters Control Kinon Siniza. Mga reporters, papadangat sa ilang mga report karong buntaga, Kabantay Ray Pasaporte,
Kabantay Ray Alquizar, Kabantay Alan Rosete, o Kabantay Grace Baquero. Kinilang inyong ubos nga alagad sa kahanginan. Ramsa lang gihapon mga kahigalaan, manamilit pinagis pag-ingon. Dagan kayong salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong buntag kanatong tanan. At ang imusunod ang programang Newsline uban ni Sir June Carillo. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino. Mapapakinggan sa Bantay Radio Cebu with simulcast on 12 radio stations across Visayas and Mindanao at sa buong mundo sa pamamagitan ng Bantay Radio online streaming. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino.